starts now! Binay ba yun? Binay ba yun? Magsadya kita sa binay ba yun? Binay ba yun? Binay ba yun? Manayaw kita sa binay ba yun? Nabantok ang baybay sa nangka nga lamian. Niluto nga pinauga, espesyal kining gihog na. Dalit nga kinasikasin, sa kaliwatan magpapili. Garbo sa baybayanon, pinaugang nangka lamian nga pagkaon. Thank you so much! Si Abo, National